What's up mga ukoys kabo? What's up mga pobreng guys nato diha ha, may gabi nato niya. Nakoy flashlight nga guba guys. Dito ni sa nabagyuhan niya. Ako ni siyang pasigahon kay ako ibanwag sa akong manok nga nagtugdon gid. Ako yung ihawon lagot kay ko wag makuwas patibong. Kay lihay pa sa utangan. Ako ning simbolon guys kay lagod ikos manok kuha lagi manok karon lagi kaunon ko yung atay anam buong ini siga ni sige tag niya ang lubot sa manok siga ni siya guys. Ako paning palitag battery guys. Kita mo battery kay wa may battery. Kaon mo kinais manok dapir. Ako ning simbol. Bantay lagi na manuka lagi yun guys. Awan palit sa battery ha. Kaya mong silingan guys, sige nagyaw-yaw guys. Lupyo. Shout out yung mga silingan. Iba ako na silingan re, di mo na magtanawan re. Ang jipog ni gulo. Di na magtanawan re, kaya na ako followers. Try. Yan, kubawang ka. Ito ba rin kasi na ang mo? Awan eh babay sa akin palit sa battery. Duhara ni kabuok guys Single A. Kasi single A kanang dagko ang battery. Single A. Kanang double A katong gagmay. Para sa nga relo. Nga katong triple A katong gagmay kayo. Tumura nagmuta sa kuan ba. Basta murag muta, palit sa ko Ako battery kay tag 20 ram siguro na magdala ko 40. Sige mo kay balik-balik ito Ako lagi banwagan ang manok kay ako gunang ihaw ng manukan. Ano yun? Buang. Iha na manok day. Tuwa na. So babay sa gaya, bye sa battery. Yo, what's up mga guys? Dara guys kapalit na ko guys battery. Ato ni testingan kung musiga ba ni ug di ni siya musiga ang ato mata mo itong sigaon. Mangitas tag wire kaya test. Ang kuan. Ano siya po? Ano siya pa? Tanaw ka? Wala hinoon. Matanaw yung pabuto. Be. Haman. Hindi makita oy. Hindi makita. Lang oy, di makita. Tabunas kawayan. Dala si mong brong-brong ka. Dua si mong mga duaan ka. Pero napas ko dong. Ngitas ko wire guys ha. Kung anak yung tao na sige mag kuan banha. Wire diri nga mga gamahanan. Okay guys. Ato i-check ang atong mga ekipo. Ekipo. Kaneo ugkaw. Mobilya. Ato ni ikuan kong musiga bagi siya. Ina papa, tanaw ka. Di lagi mo tanaw kay di makasalip dan sa kawayan. Oy. Nasalipdan lagi na sa kawayan. Hoy, ayaw. Nausa naman eh. Ayaw mo. Talagas kamera rin ito wala. Di lagi makita. Ay. Di makita.
Bida gini mo oy. Talantan arong na. Ano, matay man. Wa na, human na. Wala, kay. Mama. Wala naman. Wala na. Malas kayo. Ito na yung testingan. Kung musiga ba ni? Mama. Atay na manungok ka gida eh. Madlungon ni na manungok ka rin. Ni? Nalagay flashlight black. Ha? Ano? Nalagay flashlight nga black. Naa. Di mo na. Nakang kagdiin. Di siya. On. Oh. Siga no. Yeah, siga. Ang problema ni ang flashlight di siya mo kuan. Ang iyang connection diri sa mga iyang utin-utin ba. Sa mga na utin-utin man kanang moana ini buot diri oh. Di siya mo tunay utin-utin kan di oh. Kita mo aning naslaw. Oh. Oh de, utin-utin na oh. Klaro na. Muna mo handos dito sa yang tinggil-tinggil ang utin-utin. Ang handos ani ah. Muna musiga. Be. Atong ansak o balik. Ano sa din iyang kuha din eh. Sa bagod. Uy, itulog. Pang ground niya mo to. Nagahando sana. Asa mo siya mo connect? Nag-atay dara di ay tanggal. Sorry nara di ay. Kani siya. Diri ni sus protein sa giding tayaa guys oh. Ato sa ning limpyuhan. Yo, what's up guys? Sos akong kuan guys, flashlight wag yung kuwas manok guys. Kapuyo sa ko flashlight di ko siga. Akong dang simbolo og maayo kanang mga tikit kita og kuan balastik ko ba, kanang interior ba. Tay kapoy ko niya, kapoy pagos trabaho ang tuhog lang to eh. Duhog namin ni kuan, bintoy maoy na, bintoy maoy oh. Mga akong mga labuas diri. Salamat kay ninyo diha guys ug sa mga nagtan-aw diha guys. Kapoy tang guys eh. Mga ugma na siguro kinsay mo kakuha sa kong manok ana diha, shout out niyo diha. Kinsay mo ka papuspusan ko akong manok eh. Dalha lang diri sa mga kaya mo kumuha mo ng manok, kuha nang ihawon kay lami ini sa. Ayaw. Ayaw dong. Ayaw waya inday dong. Ayaw ba? Berlungon gini mo. Diri. Diri oh no, kita kan yang mau. Oh, nah. Hai bi hai. Hai ba hai. Ya, hello. Bye-bye na bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.